kinsa may luwasonon, ang dato nga makasasala o ang pobre nga Diyosnon. Labi na karong ting-uwan, ang dato gahigda-higda sa iyang balay, dako kayo, wa gyoy sa libo, kay may kayong pagkaatop, may kayo konkreto kayong koral. Ang pobre tagahawak ang tubig dito sa balay. Kinsa may luwasonon, ang dato nga nagpahayad-hayad lang dito sa iyang balay nga perting haya-haya, bisag ang uwan perting ng kusuga, o kinaibang pobre nga di gani katulog kay hastang higdaanan gisanapan as tubig gikan sa gikural sa dato, kay di naman kaagi ang tubig dito na ni sanap sa pobre nga di as kilid niya. Kanirabang pobre ha, active kay sa simbahan, kusog kay mo rosaryo. Kinsa may luwasono nilang duha? Ambot lang ninyo. Kung kita ay patanahon, kita yun mga tao, ang luwasonon katog yung pobre. Di ba? Pero para sa Ginoo, ang luwasonon katong dato. Nga naman, tungod kay tuay daghang yawa sa ilang balay, ang di as pobre, di ay daghang Ginoo. Nga naman, unsa may timaan nga naay Ginoo dinhis kalibutan sa atong kinabuhi, kung naay daghang pag-antos, mo na ingon siya, mosunod gay mo nako, unayon mo og patay sa inyong mga igsuon, sa inyong mga anak, taralon mo sa hukmanan sa mga pangulos katilingban, pero ayaw mo kabalaka, kay ako mong kuyugan, ang akong espiritu kuyog ninyo. Mo na, kung tanaw na itong kinabuhi sa mga nagsunod sa Ginoo, sama ni Jose, kaning dinhi sa anak ni Jacob, ang hisgutan sa unang pagbasa, gibaligya siya ngadto sa Ehipto, isip ulipon, pinaagi sa kabuang sa iyang mga igsoon, katong napo niya kaigsoon. Gusto nilang patyon si Jose para masulo nila ang gugma o ang kabtangan sa ilang amahan nga si Jacob, kay kato si Jose igsuon man to nila sa amahan pero dili igsuon sa inahan. Silang usa ka inahan napo sila kabuok, mao tong lagot silang Jose, kay nahog magpinangga, murag pinangga ni Jacob tungod kay kamanghuran Manila. Pero si Jose sa dihang gibaligya siya ngadto sa Ehipto, gadala siya sa Ginoo, diha siyang kasing-kasing o gunahuna, di gyud siya magsupak-supak sa mga ipahamtang niya sa iyang isig katao. Pasabot, wa siya mohunong sa paghigugma sa iyang isig katao, bisan pa man ang iyang isig katao nga mao ang iyang mga igsuon, gusto nang mopatay niya. Sige, ligingay mong tupad. Na kung naay mo patay nimo imong higugmaon, gikano na kano, na kung naabay gustong mo patay nimo ba imong higugmaon, na wa mulingi kana dili na sila mo higugma, maunay mo patay. Sige na rog ingon, suway ako'y binuangan, wara ba jud ko magbinuang na. Naamo na ingon anak mga tao, ako wara bagyo ko manghilabot, ako nagtinarong ragyo ko diri sa akong kinabuhi, pero hilabtan ko ninyo na makailag mo kinsa ko. Kana mga lobo na. Di nga Diyos nun. Kanang mo ingon nga tao, ako naara bagyo na akong Ginoo, tistingi ko ninyo hilabot, di ba makakita mo Ginoo diri nako. Ana. Muna ingos Kristo, inigtaral na ninyo nga tusukmanan, makasangyaw mo. Inyo kong masangyaw. Nga naman, ang kalainan manggod sa tao nga naay Ginoo o saway Ginoo, anha gyud inigabot nas pagsulay. Pananglitan, ang asawa naay Ginoo, niya ang bana way Ginoo. Ang bana buutan kayo, responsable kayo,
dagko kay sweldo. Nya iya ginang iintriga siyang asawa. Unsa man naa siya Ginoo wa murag naa. Murag naa. Kanus ama na siya matistingan. Ang asawa gi-rape mas silingan. Masuko siya dili. Ang buutan niyang asawa gi-rape sa silingan nga adik. Masuko ang bana dili. Og masuko siya wa day siya Ginoo. Ing kadi sa na mahimo pa diroy. Kabuutan na akong asawa. O niya ako nagtinarong sa ko niya gibinuangan mo. Buang ka diha imo nang pasagda. Mao na. Diha makita na abad kay Ginoo. Kaya ang naay Ginoo di gyud masuko, muhilak lang. Okay, kamo mga bana, una-una ako no ninyo. Imong asawa gahilak in town kay kunis-kunis sa silingan. Itabangan pag yun. Ana. Amo na ingong Kristo dire. Ako mong gipadala sa magkarnero taliwa sa mga lobo. Nya unsa may buhaton sa mga lobo sa nating karnero? Kunis-kunison gina. Nya ikaw nga tagiyaan ng maong karnero, di gyud ka masuko, or ikaw baka mao'y karnero, di gyud ka masuko. Mao na siya'y kondisyon. Yang mingon ka, pastilan pader, og mao na'y kondisyon nga naay Ginoo. Kinsa ra man nato'y dunay Ginoo? Kinsa may di masuko ana? Bisan ganig pare, igsuos pare, binuangan sa silingan, suko no? Kana kun ang pare way Ginoo, pero naay Ginoo ang pare, di suko. Hinomdo mo atong kuan katong inahan nga dunay pito ka anak na sa Book of Maccabees, nga ang iyang anak gianam-anam og patay sa hari kay pakanon gyud atong hugaw nga pagkaon. Nya unsa may gibuhat sa inahan, gisigihan niya gingon niya mga anak, ay gimog kaon dong, pagpakamatay lang yun. Kay ang naghimo ninyo sud sa akong tiyan, wa ko kaila, og ang nagpadako ninyo og nagpadako nako, wa sad ko kaila. Kinsa man ni siya? Mao ni siya ang tag-iya ng mga bituon kana mga bungtod. Iya ra nang ibalik nato ang kinabuhi. Ayaw gyud supaka ang iyang gisulti. Ayaw tuo ang emperor nga matadiro. Ana siya. Mao to ang hastang iyang anak nga katong bata kayo, katong 7 anyos, pagduol sa emperador niingon siya, imo kong putla sa kong dila. Iyang gidawali ang dila. Sige, putla. Di ko mahadlok ana. Kay gikuan mas mama, gikondisyon man. Gidong pakamatay gyud. Pakamatay. Ay gyud kahadlok. Ngay kana be, lingay mong tupad. Ing na sugot ka, magpakamatay ka para nako. Ing na ka. Sige ba, ing na. Andam kang magpakamatay ka na. Butan-butan man gyud ang tupad nimo kay ni simba man na. Andam kang magpakamatay para ana. Samot na tong buangon. Ikaw ngigagod. Sila pa'y buangon. Mo pa'y mupatay na ko. Na. Ngigagod nila. Kinsa man sila. Nakatagiya sila nako. Pero para ni Kristo, ayaw. Og itugot sa Ginoong mamatay ka sa ilang mga kamot, pagpakamatay. Kung itugot sa Ginoo nga, dili ka mamatay, dili gyud ka mamatay. Pero ang importante, pabilin sa pagsunod sa Ginoo. Muna si Jose, nagpabilin siyang nagsunod sa Ginoo didto sa Ehipto. Wa man gitugot sa Ginoo mamatay siya, kay doon na may gusto ang Ginoo nga pamatud-an na kung magpaubos ka, ipataas ka. Kung magpataas ka, ipaubos ka. In relasyon ni Jose og sa iyang napo kay igsoon, kinsa may mapahitason? Ang napo o si Jose? Ang napo mo'y mga mapahitason. Si Jose mapaubsanon. Unsa may resulta? Si Jose nahimong gobernador sa Ehipto, next in rank ni Paraon katong king of Egypt. Og mao ni ron ang istorya sa atong unang pagbasa
iyang gidala ang iyang mga igsuon o ang iyang mga o ang iyang ginikanan ngadto sa Ehipto. Way ni reklamo, gipasugat pa sa mga karwahe ni Paraon kay pinangga kayo si Jose dito sa Ehipto, bisan kung ang iyang mga igsuon buot mo patay niya, iya lang yapong gisagop ang iyang mga igsuon, nagpabilin siyang buutan ngadto sa mga buangon niyang mga igsuon. Napuo ko ni kabuk ni suway patay niya. Kung naa nakas maayong kahimtang nya kanang napuo ka tao gusto nang mupatay nimo, imong papuyon sa imong balay? Kamo ba? Una-una ako no. Napuo na kabuk gusto nang mupatay nimo, nagplano na nga patyon gyud ka nya karon ni asinso na ka, imo silang papuyon sa imong balay tungod kay wa na sila puloy-anan, tungod kay nagkalisod na sila, imong papuyon? Moingon jud ka, ayaw dito lang na papuyas layo, imo nang papuyon diri nga sa una gani patay ka na, samot na karon ilugo na gini akong kabtangan, oy di kong papuyo na dito na. Kung wa kay Ginoo mulikay gyud kaniya ng pag-antos. Pero naa gani kay Ginoo di gyud ka mulikay, imo ginang higugmaon. Muna kon ang imong bana mga bit nya naa kay Ginoo, imo gidang musugot gyud kag mopuyo ang kabit dias inyo. Kung naa kay Ginoo. Bitaw. Narabay ni takes na ko pader, muhisgot lagi ka ng kabit no, yang kabit papuyos balay, among-among mo nang imo pader. Kaming mga asawa nga nagtinarong unya imo ming tudluan nga mo papuyuan ang kabit, nayabag naman tingali ka. Ako la sa tanaw nako kani wa gini Ginoo. Tanawa si Jesus, iyang gipapuyo si Judas, tipo niya bisag nasayod na siya nga si Judas mupatay niya, mubudhi niya. Iyang gihatag ang authority sa simbahan dinhis kalibutan ug ang Yahweh sa langit ngadto ni San Pedro, bisan pag si San Pedro na makak niya og katulo, gidison siya katulo. Iya lang gyapong gi-entrust ang simbahan niining bakakon nga tao. Iyang gihimong apostol para musangyaw sa maing balita ngadto sa mga dili Hudiyo. Si San Pablo nga nagsigig lutos sa iyang grupo gani, gipapatay ni San Pablo si Esteban, si San Tiago ipangpatay, pero gihimo gyapon niya si San Pablo nga apostol para sa dili mga Hudiyo. Musalig ka kana, gipatay ng imong igsuon nya, musalig pa kaniya nga mo'y mo dumala sa imong negosyo or sa imong kalihukan. Moingon ka patya na, oy pangitag tao nga nahigugma, bisan ako diri wa sa tingali ko'y Ginoo nga ipiyal na nimong kuan ang dini simbahan, ipiyal na nimo sa mga sakristan nga gisunog ang sakriste kay gaduwa sa kandila nya mo na imong ika kamo dong ha, kamo take care din niya, oy papahawaan na di ba mao gini atong normal kay di ba mo tay Ginoo o na importante kay butangan nato Ginoo atong kasing-kasing. Maglibo gud ta kining tao nga naay Ginoo mulambo gid ni siya na nagpatambag nako pader unsaon man namong among negosyo palpak yun kanunay, nagsigi lang yung kaut-ut naa na sa imong tabang maut-ut na sad. Ako dayong giingnan, kumusta mang inyong relasyon, kamong managtiayon kay kamo may gadaan ng inyong negosyo, tubag dayong bana kini pader mao man koy magbuot, di ba pader sa imong wali ingon man ka nga ang asawa mo sunod gyud bana, kani may magdiktar nako pader na ako'y mga maing plano, iya man kong diktar sa ikaw sa di masa kakasaligan nga sa siya away na sila nako kay biyang tamparoso bali-bali ning duha pulos gyud way Ginoo ang iyang kaugalingon mo isakto, ang usa sa ako sang kaugalingon mo isakto mo na magmura sila nagtag o buwar sa ilang pagpadagan silang negosyo, alos no los no yun nako kay di na mo ingon ba ikaw diha imo nang diskarte ako diskartes kog ako dire na los no na
Nako paghiusa ragod mo, nya unsa man paghiusa, si Kristo mo isunda. Nya unsa may desisyon ni Kristo, ikaw asawa mosunod gyud kas desisyon sa imong bana sa tanang higayon. Di gyud ka magsupak-supak, igo ra kang mosugyot, pero kung ang imong bana final decision mao ning niya, sunda na bisag gadugo pang imong kasing-kasing. Nya unsa man kamo mga asawa, okay na. Kay mo man ay gusto ni Kristo. Nako ikaw sad bana, tagaigyod ang tanan nimong desisyon para gis kaayuhan sa imong asawa, bisan pa man og ang iyang kaayuhan sakit na para nimo. Pasabot, ang iyang suggestion ayaw supaka, pero himui og pamaagi nga matuman ang iyang suggestion, pero sa paagi nga dili mamiligro ang inyong kinabuhi ngadto sa impierno. Na nanglitan moingon ang asawa, times 100 ang presyo anang atong kuan kanini ang produkto, imbis nga tag 100 himo ang tag 200 na kay hingwarta lagi ang asawa, diwan ay mo palit kay perti namang mahala. Ang bana ang gusto niya punan lang og 10 pesos aron mahalin. Kisa mo rin mo sunod ani, kisa mo sunod ang bana ngadto sa kwan amo ingon ginang bana, dai kanang imong gihimo dili na makaayo nimo, di sa na makaayo nako, di sa na makaayos tong pamilya, kay di na man mahalin, kay ang mga tao mo tan-aw man ginas presyo nya sobra naman kay na nga patong. Ang akong desisyon nga patungan lang ni ani, nya ingon sa gamay ra kay nas tanan, unsaon na to pag malambo na, sige dili 10 pesos, sige na lang 20 pesos, final decision. Imong giirog jutay ang imo nya katong iya wa sad tumana, mingon na magumbol gitong sa gagamay ano, at least niirog ka. Di ba? Yang desisyon kay saban naman di nagdugo ang kasing-kasing sa asawa, pero at least naka-feel ang asawa nga mi-adjust ka. Muna akong gitudlo nila. But na gugmaay baka to sila karon o baka to mga matay. Wa na masad mo tawag, di okay ra. So kini siya mo na ingong Ginoo nga ay gyud palipat dad-ag gyud ko ninyo. Nya ang akong espiritu mo'y magtudlo ninyo ni ana. Nya mao sad nay akong gihinay-hinaya gamit dinis ato. Mo na nga ang gitudlo sa Espiritu Santo pamaligyag slat. Simple ra kaayo kay nakaingkog magsigikog solicit, magsigikog kuta-kuta aning tanang mga pamilya dinhi, tanan nga mga tao akong kutahan dinhi sa parokya og tag 20 pesos ang semana. Basin og dali ra man ting human, pero lisura pag pangulikta ang tao nga way 20 pesos di niya makon. Sayon na kayo ang Ginoo siya. Ay nang kuta-kuta baligya igslat ing na ang mopalit malangit, ang di mo palit maimpierno. Kana ra gyud. Tanawa di ba ang tanang na malit, ang sabay na itabo, malipayon. Pasabot na experience nimo ang langit. Tanawa nang wa mamalit gyud hangtod karon. Kusmoron og naong. Sigig pangitaan ng kwarta, bisag na nay kwarta di gyud mo palit. Pila ra gyud nang 500 atong slot. Di gyud mo palit kay padaghanon yung kwarta. Tanawa di ba mga kusmoron og naong, dali kay masuko. Ingka kanang namalit pa di na masuko. Masuko gyapon pero dugay. Mainat-inat og jutay ba kay nga naman nisod man ang gingharian sa langit dire. Basta mo palit ka, labi na gyud sa atong 4 slot challenge. Mas malipay ka. Tanawa karon pila na atong 4 slot challenge, niabot na og 203 ka 4 slot challenge. Pakpak. Niya ang atong halin sa SBF DAG niabot na sa 32,914 ka slots. Pakpak yapon. 43,086 na lang ang nahibilin. Kani dipindi ginis mga taong na ay Ginoo. Kay ang gitandog sa Ginoo mahimo gina nga manggihatagon sama ni Jose. Naa ang Ginoo niya, wa lang siya moasinso, nagpabilin siyang manggihatagon ngadto sa iyang amahan
ngadto siyang mga igsuon, ngadto sa katawhan. Why limit ang iyang pagpanghatag. Kita sa dinhi sa atong parokya, manggihatagon man kaayo ang Ginoo nato, wa say limit ang atong pagpanghatag. Wa ta maghuna-huna nga para ra gid nis parokya. Daghang lain nga mga parokya, di lang dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, hangtod sa laing mga archdioceses atong gipangtabangan ang ilang panginahanglan. Di inon kay dinagko, pero di sad kayo gamay, pero sige gitagtabang, gipaambit nato na atay problema dinhi sa atong mga projects, sa atong mga kahimtang, pero wa sa kita mo hinan-aw sa mga problema sa ubang mga parokya o ubang mga katawhan nga mas nanginhanglan. Nang katubitang pila na ato rong na wa man dita ka kwenta katong kang Father Oni Rosaroso diri nga katong duha na ka Domingo ang milabay ato pa ditong kwintahon ron pilay atong nakuan gyud pilay na dawat ato. Niabot naman to mga 200 ka 10,000 ang ilang na dala diri. Nakaingos Father Oni nga naaman kada ay dako kayong problema diri padre, dako man day kay ni imong project. Nya wala pa man day mo'y kwarta, sige pa man day mong kuan, pero may sada kay imo ming gi-welcome para mo himo og mission appeal. Ana, yang ano mang naka-mission appeal man, tungod kay mo share kita. Why limit? Ana. So, maunay atong buhaton. Lingia sa katapusan ang imong tupad. Yung na manghatag tas mga buangon ha. Manghatag na tas mga buangon. Kaya kung kana lang ang buutan atong tagaan na wa na kitay Ginoo ana. Muna maliwat unta ta ni Jose, maliwat unta tas mga santos, maliwat unta ta sa Ginoo mismo. Manindog ta.